Pa Joel, ako ning uyab si Brent pa. Mayong hapon, Tito. Ay, mahingapon po dong Brent. Biyaan sa tamo ni Brent ha, aron magastorya-storya mo. Nala sige. O ang daming snacks ning uyab mo. Opa, Ang ako raging ikasulti ni mo dong. Panggaagid in tao ng anak nako kay pinangga kay namo na. Nag-inusarang anak na namo. Magkalaom ka, Tito. Ay, malasa sa ni nako ron. Di naman ni mo andar ang sakyanan. Manawag ko sa akong anak, be. Ipapas lang di ka ni Brent pa. Mamaliho ko niya. Okay ra ka niya, anak. Basin og makahasol ta. Ayaw ka bala ka pa. Wag gito'y problema si Brent. Ako sing tawagan pa ha. Ana lang ka. Huwata lang si diha. Okay, nak. Thank you. Tito, Oh, uy. dali, naog na. Waiting shed siya ta. Ah, sige, Brent. Manaog ko. Ay, kusuga gyapon sa uwan, oy. Dali, Tito. Ato ta sa waiting shed. Ah, sige dong. Ah. Huh! Tugnaw. Doon ako yung jacket, Tito. Oh. Isa pa Oh. ulasan eh. Wa man ni mabasa kay naraman ni sa kuan. Top box sa akong motor. Ah, salamat, Brent, ha. Oh. Nga naman ko. Tito, okay ra ka? Ah, oo, Brent. Ah, doon ay kape sa unahan ay. Mga piyo na ta, samtang magpatuang pataaning uwan. Sige, Tito. Pwede ra. Ay, Ginoo ko. Ay lang itaon ibalik ni pagbati ang nga mulumoy na sad kog lalaki. Labi nag ayaw pagyud in taon sa sayop nga lalaki. Dili pwede. Dugay na ko ning gipugngan ning pagbati at tungod sa akong pamilya. Ayaw lang itaon itugot, Lord. Pa, dili ba mag-outing man ta inig Sabado? Oo, anak. Okay ra ba pa kung kuyogon ako si Brent sa atong outing? Uy, ngano kung di good. Part naman na siya sa pamilya. Oh. Unsa man ang inyong giistoryahan ninyong amahan og anak? Ay, Ah, nanangit ko ni Papa ma ba nga kuyogon ako si Brent sa outing. Og nisugot siya ma. Oh, kung ako lang sad. Wa may problema kay dili naman sila ing tao nato. Og nakita sad namo nga maayo siya kinaiya. Thank you ma, pa. Oh! Kuya, naglangoy, uy. Natagbaw na mo? Oo pa. Ay, kapoy na pa, uy. Ah, manghinaw na sa ako sa atong room pa. Apason sad ako dito sa mama kay siyarang usa dito. Ikaw, babe. Oo, niya na lang, babe. Ubanan ko lang na si Papa nimo din eh. Aron nga dili siya maginusara. Eh, okay ra kay ko diri, Brent. Basin ganahan kang mupahuway na. Ako pa mo sa kapuya, Tito. Okay ra. Sige, babe. Biyaan ta lang una mo ni Papa din aron magkabanding pod mo. Sige, babe. Oh, imo ning usa ka bearing can, no? Brent. Ah, salamat kay Tito. Oh, Brent, ang akong kamot, buhi na. Oh, sorry, Tito. Sorry. Recorded by X Thunder Gaming. Pasensya ka na, Tito. Unsay buti pasabot nimo ato? Ay lang tugunaw na, Tito. Sulti ko. Dili kay straight nga lalaki? Oh, Brent, mahal na ko si Sophie, Tito. Pero dili na ko kapugngan usahay. Ang akong bation nga may bation usab sa parehas na akong lalaki. Oh, Brent, Ambot na, Tito eh. So kada higayon nga girescue tika itong puting kusuga sa uwan. Wala ko makasabot sa akong gibati. Pirmi na ka nga makasus kung nahuna dito. Brent. Brent, dakong sayop na, ha? Sulti ko dito. Parehas sa gibati. Kay kung dili pa, angay unta nga masuko na kanako karon. Oh. Parehas pa natong gibati sa usap-usap dito. Brent. Kung mako na, sakto ang akong hunahuna. Nga dili sa ka straight nga lalaki. Pero sayop. Kay uyab ni mga akong anak. Pero unsa man nato? Kung mao gini atong gibati, dili man nato mapugngan. Ug wa man sila nato tuyo ah. Brent. Han, mangaon na ta. Oh. Sige na. Ayan na pagisgot ana, Brent, ha? Tingaling madunggan ka sa akong asawa. Adto aw niya tong anak nimo. Naghilak ba tong nauli ganina? Uy, nga naman. Murag nag-away man tingalig si Brent. Oh, Ay, dili mo tubag og klaro sa akong pangutana, oy. Masuod man mo. Tingaling musulti siya nimo tinuod. Oh, unsa? Pa, nakigbuwag si Brent na ako. Please do something, pa. Unsa? Uwa man sa mag-away. Di kalit lagi sa pakigbuwag na ako. Unyag akong pangutanon, di siya masulti na ako sa tinuod. Kaya masakitan lang ko na siya. Oh, Sophie. Pa, please. Do something for us. Basig pwede mo siyang istoryahon for me. Thank you kay nakikita ka na ko ron. Oh, Brent, unsa ba? Kisag pa ko nimo. Ikalimot nga amahan pagyapon ko ni Sophie. Pagbaton og respeto nako, inguman sa akong anak. Tito, sorry. Wa ko mahibaw na unsa ko. Mura na ko mabuang. Gusto na ko ipagawas ang akong gibati diyan nimo, Tito. Pero dili husto, Brent. Dili maayo. Jewel, Dili buot ipasabot nga abi kay parehas sa gibati. Tubayan na dayon tika. Di na ko kayang pasakitan akong pamilya. Mas ipalabi na ko sila kontra sa akong kaugalingong kalipay. Jewel. Nak, sorry. Pero wala na tayo mahimo kung di na siya nimo. Ayaw pug sa imong kaugalingon sa tao nga dili deserving sa imong gugma. Mahal kay tika, Sophie. Ug dili ko gustong makita ka nga musito lang for less. I love you, pa. And thank you for always being there. I love you too, nak. Always. Trees are made for climbing. Tan pa man sa akong tinuod nga pagkatao, pero wa ko ni itugot nga mo'y muguba sa akong pamilya. Sleep is made. Di na ko ma-imagine nga makakontribute kog kasakitan sa akong pamilya. Ilabi na gyud sa akong anak. Dini na lang kutob, daghang salamat. RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga higalang kaagi ni Joel nga taga-Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nakalahan, Hand Told. May you never